Alright. Kapuya yun dyan yung magbayag ta, no? Puro takahan dyan baway. O pa, ako na ako may lugsong-lugsong. Pero makakita ito na review dari mga kado pasting. Perting nindota. Huwag ipangaway mo ingon nga di. Huwag ipanghangak. Hangak jud. Okay, good morning. So ato lakaw karon mga kado, naanata karon diri sa Busay na ta. So may lain jud ato makuha nga nindot pod nga spots dito kay dito murag murag ang iyang view walay nature walay kakahuyan ba. So diri ta na makasugod. So for today's video guys, naata karon diri pa dong ride out gikan sa kuan labangon alas 5. So alas 6 na karon hinira man. Sigok doon nato ning ato mga kakuyog diri no. Ay, kuyog ra kami, tulor kami. Karon pa doong misa buak. Layo-layo pa jud mga karon no. So anyway, kanang mura ka survive ra man tagyapo ni. Kuan naman, ra man pud na. Kay pila sa kilometro siguro 5. Pero puro lang jud sa kahon. So mo ning ato ang kuan. Si Boss Pimentel. Ang YouTube na nato ni mga kado no. Kunay. Nindot na buntag, nindot kayo ang view diri karon sa Busay mga kado ingaron na mga orasa. Kay murag nindot presko pa. Preskong hangin. Bugnaw. Wala ini mo kasulti. Nara ko. Naka, taya ka rin eh. Padong na taas. Never underestimate no? An old man. So mo ni pinakakusgan po na mo diri no sa mga grupo mga kado kani si Boss Pimentel. So nay ato ang mga grupo nga makakuyog karon kay parang easy ra kuno siguro tanaw ko ano nila raido ni Busay. Wala nga sunod-sunuran lang nato dito sila mga kado kay dagan na kayo nasa kakaroon dagan mountain bike na sa kana. Kita lang siguro na uli-uli pero naapog-yapong ko. So let's go pa dito. Para history na ito madomingo mga kadong nga pag mo ride ta kuyog atong grupo. So video dito or paano ba documents na ito ba kalipay mo ano may ato kalipay dyan eh. Okay na boss? Okay na. Nalagay mo tayo kan Rickson ko ang lagi sprocket. Na-kondisyon naman siguro na kaya sa kahon naman. Kahon man? Oo. Sa una jud grabe na pagsapir ko atong hinampak nga katuo ko atong nga hinay na jud ko. Grabe na jud ka hinay ko ba? Ang kuha man ba to? Sa una boss ang luyo gunahan. Pag ride na to dito sa padung sa Dalagit ba? Sus patuyo ko na ako. Di naman mo free wheel. Mo dito murag jud mag brake. Oh, murag isa ka ba? Hugot ba ka nang murag pit? Oo. Murag. Wait, tarong ba kuan ba? Gataw ka na Rickson dito? Ay, oo, grabe to si Boss Rickson sa una dito. Gana, oy. Hasta ikaw. Abi kusgan. Ha? Ubo. Gahe ka
kayo, gahi. Oh, yan ay. Dahil na sa una kita long ride. Oh, ita no, lagyo. Tutunong si long ride. Lagyo atong ato maabtan sa una. Karon one is feeling do yan. Kanang karkar himuon naman nato ng karkar og praktisanan ra. Oh. Ano do yan again. Karon mo man Oh, may pitik. lagi. Wala ra day. Marami. Boss, Aga walking ito. ay kalimot taon. Ay nabuti kay sir, good morning. Murag. Okay ka na. Kato ni tata, grabe may kusga na mo ti tata sa una kan musaka mi diri kada hapon. Kada gabi. Lagi mo doy. O kape. Kadaan lang. Saos ka. Saos ka si mana gud boss, katulno mi ato musaka. Ako di usahan Oo. Dili wa pa murag. Hinay pa jud ko ako kay 3x pa mo to. 3x pa man ko ato. Asa mo? Dili murag masig kaulihi ko kanang labi na kanang mga stop. Dili ko makakuan. Oo. Wala pa yung proportion nga kuan ba? Sit up. Ay, kusga nga dyan yung mga batanon dyan. Balik ta pa ka batanon son? Bugot pa kayo. Butan no. Pas kayo? Ano ba da? Konti. Di, ikaw sa nang ilaha, madasa sa sila garbo boss, kanang ilang garbo ba? Di, Erickson mo siya. Okay. Ote na lang kung Kaya ang mga batanon, Ote na lang yung batanon. Morning. Pagkakain mak. mabod. Garo yan doon. Yup. Morning ma'am. Morning. Ay, Balik ka batanon. Erickson, ote na lang yung batanon. sugot. Hindi na ko mabalik mo dahil. Kapoy nung suguro sa uno sa no. Ay. Alright. So, dool na ta. Katunga-tunga na ta, no? Wato na na. Wato na. Yan na po may buak. Oo, na pa. Okay. So, sugod na po ang sakahon diri mga kado, no? So, kuan na ni. Kanang chato na ni. Dahan na na. Kasan ta gamay. Okay, so, abot na dyan ta diri mga kado, no? Doon na lang ta sa gaslam na. Yes. Doon na lang. May tanto layo. Burak naman si boss. Kani mo'y pinakasakit diri nga part. Baka do kani yung chato. Mo'y pinakadindot ko diri praktisan kani diri nga area diri.
Sige, bunal. Murag mag-confuse ata soon kung nay magsaba-saba sa bike nato, no? Murag ato agaran agdan nato kay basig simbak ko ba? Bugto or sa ba? Tanglon na. O murag makonta magduduha tag sikad. Sa una diri magsaka ko diri muro manag mabungol ko diri. Karon muro walang ha? Gani oh, putol-putol ba? Sakto di busay. Doon na lang ta sa sani. Pero nindot na son nga tidak ada son kay kuan jud ba? Dili bito ta malaspag. Kanan ang mga plastada ng imuha. Kat man jud nagbukid. Ha? Gani. Kat man jud nagbukid, di man mag. At least kaabot na ta diri, no? Kay kumpiyansa na ta. Nakaabot na ta. Okay na kayo. Sige pa ta kaabot. Wala lagi akong steel. Okay. Init na. Tagbusay, no? Alright. Dito ta? Ano? Ha? Dito ta? Dito. Dito lang siguro kami. So, dapat stop over mi diri or kanang kawalayan. Dito lang tayo. Ay, tapa na nato yan eh. Mingaw pa siguro sa kasiguro ang uban ng mga bikers diri mga kado. Taas. Kaya nga nindot dyan ang imuha kay pangsaka man dyan ang imuha. Wala mo unong. Kung nindot dyan ang imuson pangsaka dyan ang imuha di ka malas pagana. Iwanan mo unong noon. Ibabot ko kaniya kaya nagaron na ka na mo. Kaya nagaron na sindro. Agad agad. Burak man ka. Pagawas ako singot kinauhan. O gani. Kan man. Kaya sa ko mo pura kay Banani kanaog na.
Hay manggani sila oh. Saka magani sila bukid kita mag bike. Kuy kuy. Loh. Ah. Alright. Kapuya yun yung magbayik ta no? Samputa puro sa kahon dyan baway. O pa yaw na ako may lugsong-lugsong. Pero makakita ito na review dari mga kadopas ring. Kating nindo ta. Huwag ipangaway mo ingon nga di huwag ipang hangak. Hangak jud. Dito may hangak ka? Ah! Madag huwag hangak. Hangak dyan eh. Sumurag tunga-tunga na tapos no? Tunga-tunga nami. Layo pa niya Nami diri sa, unsa man ni? Piloton bro. Bitaw na. Karang kuanan eh. Limal kansi. Layo pa eh. Limal kansi ang lakaw. Layo pa niya. Layo pa. Ay doon na lang. Wala magkatunga. Katunga. Nindot kayo diri mga ang view. Aliha. Pero nindot lagi pero kuya po diri mga kado kung mataga ka di gid ka magaway ka gunita nimo adto gid ka sa pinakaubos na bagat dito. Pero nindot tanawon jud diri. Super no wa pa may po diri boss kay mo nagla-slide gid ang area no. Wala pa ang landslide pero minti to asa ko ara sa Campos City. Asa man diha boss kanang napatag-patag diha? Sa subdivision. Subdivision ha? Private na no? Dili na man ha ano? Murag giagihan man nato na. Mura masiguro nga part din na sa Mr. A no? Malagi murag Mr. A. Oo, loyo. So naapay son mga kung tanaw na ako diri son mga 2 ka kilometro kapin. Sa kaon lang. Pero nindot. Okay. Tobil sa tobil. Ang uban, malik ang uban. Bili. Na. Katabago pa manason siguro? Sa kabago ng imuhang kuan, bago man guna tanan. Buga na bag sini mo ka ng imong bracket. Wala mo tingog, bago. Okay. Dato na. Dol-dol lang kami. Mga uskag. Ha? Tata. Ah. 529 to no? Si Silangan. Mga to taon luoy po to kayo sila kay mag-aginod to dirig Saka. Oo. Balik ka na kang boss. Kuskan man siya kainin si boss taon. Kapto si tata diri na. Mag-aginod to diri oy. Wah na boss ani YouTube na po ni boss. Di na to kalinta upload ato YouTube kay sos. Tiguang ta mao nay. Uli ako po sa Surigao. Usapay tanawon ko. Oo. Mao nay akong memories dito sa Cebu. Ana gad.
Oh. Nakurutan ka? Nagulat ang idlin. Oh, Jod. Doon na lang inoon. Ano dyan na yung mga kuhan? Layo pa nga, grabe muro manggi kaon-kaon gani na. Di kaon-kaon na nimo. Ilan man ang ilan ang gikapoy ko kay istoryahon nimo murag dili na mo tubag ba. Nakapilit ko unos ka buhok. Yung gikatawan ako nato ning sa kahon dire si katawan maperting kapuya na eh. So at least na stop sa man dire na boss no. Unahan sa bone ay Ginoo kapuya tining bikers ta no mapursige magizutag abot sa kalugar bisag dili na to maabot put nga ano ka na dire joy o pay tao pa mag-open ano ang siguro na close pa. Ay, unlimited rice, unlimited tea. Mayong buntag. Loto na, sir? That's isa. Lagi? That's this pa. Dari nindot ni diri kay overlooking po na gamay diri nga. Kuan na mga kado makita nato ang kanang dina bukid nga nindot pud kayo. Na sunindot ana ya mo ni ang open space niya ako nindot sa tops man eh mo ni ang gitawag nga buak dinhi sa busay pa magyapon kay malubog naman sa ubos kana so mo na tang kahimtang nato magunay dako nga sa amin dire na hi oh good morning natong tanan mga kado so naanata diri karon sa buak no. Di lang tamo abot dito sa kuan, di tamo abot dito sa may tops no kay murag sakaw na pod kay ito, murag di makakaya siguro na or di makakaya sa puyog na ako. So di lang ta stop over ta diri, abot tag na ikaon diri. Apoy oy. So mo ni ang kahimtang na po nato karong adlaw mga kado no. So noari lang dito para ta maka-vlog gamay. Mutan-aw ta sa sitwasyon na po diri. Ha? Wapa last days pa man ko no? Tuesday. Hindi to tadi no? Ha? Solo pick. Gigi. Okay, kami na naman may solo. Okay. Okay, 1, 2, 3, go. Line. Ay, makanindot pa yung makaginhawa po ito karong no? Basta kayo naanap sa lugar nga ato gipangandoy ba diya sa taas. So, okay. Padayon gyapon atong istorya diri mga kado sa Sidro 79. Once again, this is Sidro 79. Thank you for watching natong tanan. See you next vlog. Bye-bye.